aplauso ka. Hallelujah, hallelujah. Sudanay ko ng atong buhay na Diyos. Sigsoon, oras na po karon nga mukaon kita sa langit ng minsan. Sa kroniksoon, diha sa imuhang gilingkuran, diha sa imuhang gitindugan, pero pumalandungi ang imong kinabuhi. Anong niya ka ang kilibutan na? Abi mo kasing-kasing, anong aniya ka din eh? While you were here in the world, what is my purpose, Lord? For what? Why I become your citizen? What is in me, Lord, that I did not discover yet? My King, I ask your favor, your power, and your anointing right now, Lord. Overflow my King sa ilahan din, and let them understand, Lord, what is your purpose to them, my King. Imo Ginoo, na kining na o Dios mahimong mabulawanon sa ilang kinabuhi, Ginoo. Dili mahimong kawang, Lord, ang ilang pag-ari dinhi dapita, my King. Bagkus, Lord, let this very moment, my King, it will impact in their life, my Lord, what is your purpose in their life. My Lord, open their hearts, their mind, my King. And let their soul, spirit, and body, my King, receive what is your blessing for today, my King. What is your intention? Why you call them? My King, salamat, Ginoo. Umita ang imong inadala, my King. Sibo sa imong kabubuton, Ginoo. Nga mong mabatunan, my King, what is your purpose for us, my King? Katuyuan, Ginoo, sa among kinabuhi. Sa karutak na, Ginoo, aniya kami, O Diyos, among giabli ang among kasing-kasing, Ginoo. Nga among dawaton, O Diyos, ang tanan nga imong ihatag ka na mo karon, my King. Kung sa imong katuyuan sa among kinabuhi, ugon sa imong buot na mahitabo sa among kinabuhi. Salamat kanimo, O Diyos. Imo kay mayan o kadungkanan. Amen o gamin. Palagpalan na itong hari. Hallelujah. Okay, makapaglingkod tayo, Ikson. Ako gyang yung tanan nga sit back. Sit back din na. Ayaw pag madisturbo, ni bisan kinsa. Mas nindot nga lagka tagjutay. Kaya gano'n man, magkinuhitay ka. Lagka tagamay. Dikit kayo mo karon. Magchismis raon niya mo. Okay? Grabe si Apostol pagani ka. Sugod wali, mandong naman. No, Ikson. Kung gusto ka makadawat whatever the promise of the Lord, dili mo na madawatan in a crowd, Ikson. Unless if you have the desire, like the woman na nag-desire siya healing for his body. Sa Ikson nga natinguha to receive unsay para sa imo today. Amen. Isa ka ba ani? Wito sa rin magkatapat ni Murag katulugon siya. Igsoon, gusto na ko ipabot sa imo. Today is not an ordinary day. So for God, kung sa inasa imong business today, for God, kung sa inaay nabilin sa imong balay today, for God,
your bank book, kalintis na. Focus today. E kanang sa imong gipalagan sa imong kinabuhi igsoon, ug imo nang matulid sa Dios. God is a God of success. God is a God of blessing. God is a God of favor. Palagpag imuha nila na. So focus today because this is for you. So karon igsoon, akong ipabot sa inyo igsoon that the plans of the Lord for you, it's plan to give you whatever the desire of your heart. Then the question is on how, unsaon ako pagkuha ani nga susi karon nga kini nga akong gi-desire, God will grant. Because not all our plans God will agree. Hindi mo katapat, di tanan nimo plano kabubuton sa Dios. Because if this is what you doing today o karon nga mga higayuna nga imong ginabuhat igsoon, kung dili kini kauyonan sa hari, dili og dili kagayon mo sangko sa imong adtuan. Bisan pag unsay imong ihatag nga usog, bisan unsa pa imong himuon nga pagpaningkamot, if God will not allow it to you, you will never receive it. Tingnan mo katapat paminaw ani ka. Hallelujah. Fire of the Lord. Thank you, my King. Ang pulong sa Diyos ikson nga atong isgutan, simple lang. Usa lang kini ka bersikulo karon ang atong basihan ikson. This verse is so familiar for us. Kini nga bersikulo, very familiar. Always nato ginahinungduman o natay putang nga always gina-focus. But the problem is shown. What is the plan of God for me? Why He died for me? Why He gave His life for me? For my barkadas? For my business? For my study? No, it's on. For your soul alone. Inamarang di sa akong kalan. Ito masawag igsoon. Pwede mabutang sa screen. Naay makabutang sa screen. Wala, palihog lang kung kabli sa inyong Bible na igsoon. I want you to read John chapter 10 verse 10. Naningon din noon nga, the thief cometh only for steal, kill, and destroy. But I come to give you prosperous life. So, ang kawatan miari lamang sa pagpangawat, pagpatay, o paglaglag. Apan miari ako, aron paghatag kanimo maayo o madagayaon nga kaugmaon. Kita igsoon, atong gipos ang atong time nga gabantay ta siyawa, gabantay ta niya. Siya lang atong ginupukusan, miari lang niya ang kawatan aron mangawat sa to, miari lang niya ang kaway aron nga mukuha sa atong kaptagan, miari lang niya magwan. We so focus to the devil. Nga kung mapukusan ni mo lang Jesus, devil, there is no place in your heart, in your home, in your work, in your business. Mawala na siya. Maunang dali ka mapildi while we focus to devil. We focus to him. Basic na nag-focus siya. Wala, dili beta pwede mo dubuwat, ana. Kaya makonta, ani, ana. Grabe ang atong focus sa iya. Why you focus? To the one who gave you hope. Because if you focus to him, there is no place for distraction. Even you are in the midst of distraction, that distraction will be turned into blessing in your life. Wala pa nangarin mo, anak. Tulog ka punto akong kuhaan igsoon sa atong kinabuhi igsoon. First, we focus to the devil. Focus na. Sa atong pag-focus, we forgot that the favor of the Lord
is in front of you. Naana sa imong tubangan niya. Pero with so much focus. Focus. At ang naman that the focus is to the one who owns everything. Dapat ang atong focus dito sa usa ka kining maghahatag sa tanan. Number one, igsoon na yung sa diri. We focus always to the enemy. Na of course, sa mind sa tao, gakumpit si God o si Satan kang God. God never compete to Satan. Never. But in atong una-una nga nagakumpit yun ang Ginoo, dili gusto ang Ginoo nga kuhaon ni Satan. But that is wrong. Wrong na yun. Ang Diyos dili mo kumpit sa kawan. Naalang sa atong mind ang nagakumpit, our desire. Ang desire na to. Now, daghang tag mga laraw, inay mo katapad, daghang ikot plano no. Kumusta man ang imong plano? Kumusta man ang imong ginabuhat karon? Now, Rigson, kung sa'yo nasa kaway, of course, na ang kanitni. Amen? Na ang kanitni. Ang words na darkness. O kakaulugan sa word na darkness, Rigson, is ignorance. Devil will not afraid that you become rich. Ang demonyo di na siya mahadlok kay ikaw mo dato. Bagkus gusto na niya ka na mo dato. But there's one condition na gusto lang sa satanas sa imo. He want you to remain in the darkness. Dili siya gusto nga makabaton ka sa hustong kaalam. Dili siya gusto nga makabaton ka sa hustong pamaagi. Kung gatuon ka man niya daghang pamaagi nga iyang ika-offer sa tao. Because he said in his word na hinay word si Satan dinaigson sa Lucas. In fact, kung di mo na basaw Nixon, when the time Jesus tempted, na ay part dito Nixon ngayon, ihatag to kanimo kining tanan, kining bahandi, fame, saan ang fame? Grabe nga kasikat. Ang tanang tao sa kalibutan, walay dili gusto ang dili mo sikat. Walay dili gusto makabatunog ahom. But the problem if so on, asa siya nagkuha og source niini. Amen. Asa siya nagkuha og source. Asa siya nagkuha para mahitabo ni. Sige nga lang galing mo na. Ivan. Ihatag siya testimony. Even I was so wicked. Minsan badlungot ko sa una, pero wala na yung makalimot ang Ginoo sa kuha. Wala siya nakalimot sa pabisan dahil ginato ko sa una. Wala siya nakalimot sa kuha because today He healed me. Di makaya sa doktor na. Without the touch of the owner, the factory maker, the owns of factory, sa factory sa man, sa nagahatag sa kinabuhi sa tao, walay makabalik sa disenyo ana igsoon kundi ang nagbuhat lang niya. Sumoro na iyang buhaton sa imo. Remember ni, gusto dito kang datoon sa kaaway. Pero sa one thing, gusto niya na mabilin sa imo. Gusto ka niya na bilin ka lang sa pagka-ignorante mahitungod sa pulong sa Diyos. But, in the kingdom, God is light. Light, it
represents wisdom. Light, it represents knowledge. Light, it represents good understanding. Ang kahayag nagrepresentar og kaalam. Ang kahayag nagrepresentar og maayong panabot. Ang kahayag nagrepresentar og kahibalo. Pero ang tao, asa naka-focus? Hey! Hindi na magkatapat. Asa yung focus? Unsay punting sa imong kinabuhi? Asa nakapunting ang imong mga plano sa imong kinabuhi? May magkatapat yun, hindi madruway karon ng iyong punting. Nga naman, daghan siya ginapunting. Kung ano maigsoon, kung daghan kay ka o ginapunting, Disyembra nga wala kay gipunting. Ano siya punting? Aim, target. Kung super kadaghan ang imong ginatarget, stop. Target one thing. Target one thing. Ayaw pag-target og dungan sa perting daghana. Step by step, one. If you see your gift, if you see the seed of your heart inside of you, makita nimo nang unsa na gitang sa Ginoo dinha sa imong kasing-kasing igsoon. Focus. Focus. Nabaw nas mga batan-o. Then the same thing with earth. Nga nature sa imuhang work is night time. Dili na to kalimtan nga ang nagbuot sa tanan na bihara ang atong Diyos. Then bantayan nato unsa nga mga butanga nga mag-cause nga malayo ka sa Dios. Unsa mga panahona nga hinungdan nga malayo ka sa Dios, kana siya ang putla. Business igsoon bisugod ka sa Dios nga dumalahon nimo. Kay sige ka Ginoo, I love the Lord, pero walay sulod ang imong bulsa, kay nga naman naglingkod ka ra. God give us good brain. Inanay na kay maayong pagmuto. Igna. Ang Dios, dunay gihatag sa imo maayong pagmuto. Kay ang Dios, wala nagbuhat og dautan. Ang Dios, wala nagbuhat og daot. Ang Dios, wala nagbuhat og dili maayo. Igna imong katapat. Naay gibutang sa Dios nga maayo sa imo. Sulti o gamit ang maayo ka. Samtang igsoon daghang kita ginahuna. Atong nalimtan nga nara sa itong atubangan di ay ang atong buhatan. In Him was light, and there is no darkness. Amen? Diya kaniya kahayag ug wala kay kanit-nit. Buot pasabot igsoon, kung modangop kaniya, you will receive, you will own, and you will have power to do what is His will. Mahimo nimong himuon o makabaton ka og gahom sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Kana igsoon kung gipunting nimo ang pagkuha ni anang maong gahom nga sa Dios. Sa sugod pa lang igsoon, God said, we will put our image into asa niya giputang ang iyang lagway sa tao. Pero the problem, ang tao wala mo ila nga dunay gahom siya. Kabalo mga igsoon, ang Bible nagingon nga ang gahom nga gibutang ni Lord sa imo igsoon, ang gahom nga nagbanhaw kaniya. But the problem karon di nimo ma-recognize. Kalimot ka nga naa sa imo ang gahom because He said, I give you the keys. Keys. So na keys. Keys nga kana. Susi ang gingon, gitagan kaniya susi. Keys represent three things. Isa na ako naghanon, pinaghan mo na. Number one is ownership. Number two is power. And number three is access. Kung masabtan ni mo ni nga susi, makuha ni mo doon na, makabaton ka o, gibaw mga butang. Kung si Lord, akong gihatag sa imo, aking nga rin, doon ay daghang lawak, dito, na dito ang lawak
sa pamaagi sa Dios, pero wala ta nagatanaw kung hain makitaan ang pamaagi sa Dios. Gusto ta mo lang po, pero wala to kipangita hain ang nindot na pamaagi. Yung katapa, di ba, na nanay kwarta yung nagtan. Yan na yung nanay kwarta yung nagtan. Nagutang na si Lord din nagkaroon magkaalam sa inyo. At tatanahan ka Migsoon because wala na to ni makita eh. Wala na to siya mabantayan eh. May busy ta scrolling our Facebook. Busy ta tanawin sa atong mga bisanon sa itong gusto. So busy. Even gani sa atong mga buluhaton. Bisay na din nagtapok na. Tuwag ang pong Facebook. Why ito na ba? Sige mo ni Brad Jimmy Moro, siguro hindi ko niya Apostle, nadalong ko dito dalong ko sa wilderness. Hindi naman, hindi pwede nga magtapok ko sa ilang ginabuhat. Kaya kung dili pa ni mo kaya, Edson, itakdan ka gayon. Itakdan ka gayon. Separate yourself. Kapag ba ka, Edson, kung gusto ka nga butaw sa imo, mugawas sa imo, ang tinuod nga gasa, ang tinuod nga tanong, ang tinuod nga pinhi nga nasa imo kasing-kasing, kinahanglan sa kamamatay. Kasi simba ko, yung tawang pastor, mamatay, mamatay ko. Kung ano na ibini sa imong kasing-kasing Migsoon, need na isipari, need na i-cultivate, need na siya ibutang sa right place. If ang imong seeds karon ibutang sa banggirahan ng Migsoon, it will never ever grow. Kung ang imong pindi karon na sa abuhan ni mo Igsoon, nga kanunay Igsoon, mainitan Igsoon, masunog, mamatay na siya. Kung ang pindi karon nga gihatag sa Dios sa imo, gibutan ni mo Igsoon, sa kining dapit nga dili, maulanan, dili, mainitan, walay yuta, that seed, kana nga pindi nga gibutan ni Lord sa imuha nga dapat ni mo i-discover, it will die. It will die. Wala pa ni mo nabalan kung saan ibutang ni Lord din na discover. Kung wala pa ni mo nakita kung saan ibutang ni Lord na bini sa imong heart ka, discover. Don't let that seed die. Ang binhi sa imong kasing-kasing Igsoon if dili mo ibutang na right place. Remember Igsoon, unsay buhaton sa usa ka binhi sa iyang gusto nimo siya nga mapunga. Of course di na mapunga, di na motubo. Number one Igsoon, imo nang itanong, ilubog imo siyuta. Kinahanglan mo ato ka na binhi dito sa kangit-ngit. Mo ato na dito. Mamatay sana. Sa walay pulos nga buhat. Dili pwede nga magpabilin ka tapok sa walay pulos nga buhat sa chismis, sa pagbisan unsa. No. Naman o ba Igsoon? Nga mamatay na ilang bini nga nasa tuwa kung dili right place ang ibutangan. Mamatay na siya. Doon ay ibutang ng Diyos na bini sa itong heart. Ang mango seed Igsoon na trap dito Igsoon ang mango tree. Kuan Igsoon. Ang liso ba doon na kay makita nga mangga? Napunuan. Wala. Kay liso siya. Pero kung imong sabton na ay dako kayong punuan din sa mangga nga wapan gawas. Kana kung imong ibutang sa tama na butangan mugawas na. Pero kung ang imuhang gasa, ang imuhang binhi, ibutang nimo sa walay pulos na butangan, mamatay. Dada ang imong binhi sa maayong lugar. Diin
Ginoo sa imo mahimo kang usa ka doktor. Din isiparit ang imong kinabuhi sa mga tao walay plano. Isiparit ang imong kinabuhi sa mga tao gusto lang maglaag-laag. Kaya nga naman, dili mo tubo ang pinig na nasa imo. Sa ikingon sa Diyos, for I know the plans I have for you. Ingon siya, I alone knows the plan for you. Ingon ang Diyos. Na-correction. Even ang punong ni Jesus is, seek first my kingdom and my righteousness. Meaning, son, don't make your decision by your own understanding. Ayaw mo hata ang imo sa kanong desisyon nga pinasikat lamang sa imong nahibangan, pinasikat lamang sa imong nakatunan, kundi pangita pinasikat sa kaalam na iya sa Dios. Mauna siya ang mahatag nimo real future. Iyo din yung solo. Proverbs chapter 16 verse 3, yun siya, commit your action to the Lord and your plans will succeed. So, commit your action to the Lord and your plan will succeed. Yun siya. Itugyan sa Diyos ang imo mga naraw kung kayo na imo mga plano yan ipahitabo sa imo. Hello? Namati ba tayo, son? Are you listening? I tell you the truth. Hindi mo ni patarungan ng paminaw ron. That's very bad news for you. Dughatag ko karon son, one thing and one keys to make your life successful. Ako suta, ginastadihan. What is plan of the Lord? Pero kaigsoon, it is bad for God if you fail. We think, kita nag-isip nga, kung mapakyas ko, maulawan na ako yun, so because you are so self-centered. We so much focus ourselves. Focus on Teka. Don't focus on yourself. Focus the one who created you. Ang maker sa sakinan, ang iyahang purpose, kini nga sakinan mo success. Kaya ang inventor nga sakyanan, mahimo siya nga failure kung ang iyang product failure. Isa man ang creator na to. Who is our creator? If we failed, failure sa atong king. Kung na yung basula-basula, kung ma-failure ka, sa imong kinabuhi, ikaw naman, itagaan kang freedom ni Lord. Kung sa ngayon pagulawi ang imong hari sa imong failure, bagkos, pasalamati siya bisan pag mo failure ka because ang plan niya, daog yung ka perminti. Palagpaki ang hari. Mauna dili ta mo success in so one, we so much focus sa tatong nahuman. Yung nani magud ako nahuman sa una, yung nani magud siya dapat, yung nani po ni karon. It is preventing sa mga butang pangamatchid nimo. Again, Proverbs chapter 16 verse 9, kung sa ginon niya sa Apollo, hallelujah.
the Lord determine our steps. At ito mga step na ito. Ayun siya. Maglangaw ang tao, alam siya kinabuhi, pero ang Diyos may mag-iya kaniya para matuman kini. And the problem karon is on how the Lord can guide you if you are in the place na wala gikalimutan sa Diyos. Unsa ang pag-bless sa Lord sa imo, nga di makamuhay diri. Unsa ang pag-bless sa Lord sa imo, nga di makamatuman sa iyong sugo. Unsa ang pag-bless sa Ginoo sa imo, nga di makamutuo sa iyong sugo. His plan is best. His plan to make you success. Focus kayo ka. Mulayon sila. Pag ang tao mo dato, makalimot na sa Diyos. Depende. Kaya kung ang nadato ka, pinaagi lang sa iyong plano, sigurado yun na layo din ang Diyos sa imo. Pero kung gidato ka sa Diyos, labo na malipayo ka. Kung atong sundo ng laraw sa Diyos, muli ang ihatag sa iyo. Give you knowledge, wisdom, understanding, ug ang pinakalas, happiness. Happiness. Pinaayon ka tapat, gusto ka happiness? Gusto ka tinuod ng happiness? Lord. Hallelujah. Next section, Psalm 20 verse 4. Ayun siya. May He grant your heart's desire and make all your plans succeed. Ang gusto sa Diyos sa nga mag-success ta. But the problem, kung dili mao ang atong gisunod nga plan, when Jonah disobeyed the plans of the Lord, kung sino itapon niya? Samtang si Jonah makutuman sa gisunod sa Diyos, kung sino itapon siya, nagbuhat siya niyang laraw, nagbuhat siya niyang pamagi, nagbuhat siya siyang gusto. Exxon, I tell you the truth, it's not because kamaturan. If that plans dili agree ang Diyos, you can never ever reach your goal. Mahitabo lang, kaunon hinuong ka sa dakong isda. Kung kaunon ka sa dakong isda, Exxon, that place, Exxon, there is no hope. There is no hope. Kanang lugar, walay hope. Walay paglaom. But if you call on the Lord, even there is no way, God will make a way from the practice. Bisang pag-iisip ni mo, wala di pamahagi ni Rida. Kung magbaton ka lang, kung magpinapsano kasing-kasing. One thing apoy ka-istorya sa mga Exxon, Pastor, because you submit to the Lord whatever you do. Criticizer will come. Destroyer will come. Enemies will come. The same like Paul na siya na gidalawang dito padulong sa Roma na ang barko ngayon nagisakyan wala mati ang kapitan sa iya. Naitabo Exxon 14 kadlaw wadili sila kakaon tungod kay perting nagkuwang balon. Exxon di nyo na siguro di mo makarelate ang balon. Pero ako Exxon, kabalo ko kung saan balon sa lagi. Kung nakabalo ko kung saan paminaw kung balon doon. I experienced so much, even storm. I experienced Exxon, namusukan ako o color yellow, color green. It's because di na ako makaya. But I said, Lord, you want me here, so you want me to succeed. Sometimes ako kinabuhi Exxon, naanag sa tutubangan ng success, naanag kita na rin nato, but suddenly ang enemy, ang kaaway, mukalitrag tunga mo sa imong trabaho, mukalitrag tunga mo, tumaw ang tanan ng mga against sa imo, ang tanan mga demonyo, mukalitrag tunga sa imong kinabuhi. Unprepared. Huwag mo kay Exxon, nga tugutan na ni Lord Exxon, nga para mas mudako ang imong testimony. Yaw mo nang disinyong buhaya, oy.
ang life ni Paul. Ingon ang mga tao, kining tawhana, mamumunog yun sigurado ni. Kaya bisan og nakaligtas siya sa tubig sa kamatayon, pero pag-abot din sa yuta, gipahit siya sa bitin. Gipahit siya sa viper. Viper Ikson is a poisonous snake. Poisonous, makapatay yun. Ang iyang tsansa nga mabuhay Ikson sa tanang mapakan is, grabe ka slim, payat kayo, at pasabot kamay ra ang makasurvive ani. Ingon din mga tao, pero ang hukom wag gayon mo sugot nga siya pa mabuhi. Tapos sa panahon nga, kita na kayo ang success, grabe na yun ang kita na yun kayo mo, nga hapit na yun ang imong success, sarili Ikson. Makuratan ka. Kung sa may taras tao, na mga tao, pila na lang ni kasigundo, matumba na ni siya, mamatay ni siya. Mamatay ni. So karon sa mo ni Paul, iyang isaulit ang bitin dito sa kalayo. Ang mga tao nagulat nga si Pablo matumba. Gusto na tinudig so dunay tao nga magulat nga malugmo ka. Dunay tao nga gusto magulat nga ikaw madown. Dunay tao nga gusto nga makita ka nga purdoy ka. Batig na ang demonyo, bad news para nimo. Kaya mas gamahanan ang akong Diyos. Kung sa'yo na itabo dito, I want you to realize this. Kung sa'yo na itabo kang Pablo, sa diyang nakita nila nga wala natumpa, kung sa'yo lang ginon, ang ilang tanan nga criticization, ang ilang mga criticize sa iya, ang ilang mga bully sa kang Pablo, it turning to amazement. Ang Diyos na naog sa mas tao. Then katong tanan nga mga criticizer nimo mo tiunan mo dool sa imo. Pastor, refine. All your criticizer will call to you kung sila ang gusto magpahimo sa ilang balay. Magpahingan. Don't let them down you. If ikaw ang mangga, if someone will throw you stone, don't go down to throw your fruit. Let your fruit fall on them. Let your fruit fall on them. So be fruitful. God said, be fruitful. Tanawa ang binhi nga gibutang ni Lord sa imo. Look for it. Kung ma-discover nimo, young people, please, mga anak, tanawa kung sa binhi nga gibutang ni Lord dinhi. Ayaw nga to sa imong school. Tupik sa mga binhi. Ayaw pag-ato dito kay wala ka gihatagan ni Lord og binhi nga tuwa dito. Ang binhi gibutang ni dinhi mo. Discover your seeds and refine. Ilhabon sa ibutang ni Lord sa imo. Gusto ka mahimong inhinyero. Hindi mo na mo ibinhi nga ibutang sa imo sa Dios. Gusto ka mahimong doktor, pero dili mo na mo ibinhi nga ibutang sa Dios sa imo. You will end up frustrated. Mo-end up lang ka ma-frustrate ka, mag-consumption ka. So kinsa katong reading ma-consumption, hala ayaw ilha ang gibutang ni Lord sa imong kinabuhi para masigurado makaani ka. Pero if you want success, know what is seeds in your heart. Cultivate. Put it in a right place. I-feed, i-fertilize, and one day
kasing-kasing. You cannot find happiness outside the kingdom of the Lord. If you do, kanang happiness is all for a seconds lang. Dili siya real happiness. But that happiness only for that time. Pagkauman, ana, mangitan na po ka. Next, sige, ingon niya, next, no? Listen to this. Ingon siya. Remember the Lord your God. He is the one who gave you power to be successful. In order to fulfill the covenant He confirmed to your ancestor with an oath. Ingon siya, hinunggamay ang Ginoo nga imong Dios nga mao'y mohatag kanimong gahom. Ingon siya, He is the one who gave you power to be successful. Because na ay purpose, na ay tumong, na ay gustong ipahimo ang Diyos kanimo. Why He want you to be success? Sometimes, ang atong ginauna, pag mo success ko, akong success. No. If you success, that success is the success of the Maker. Mamita na igsoon, kung uliko ta sa plano sa Ginoo igsoon, magkonsumisyon lang ta. Pero kung mabalik ta sa Diyos igsoon, ayuho niya ang nagubaka sa inyo because He knows all the parts of your body. Even your brain, even pilang buhok na. He knows! Kung si Brad Chipe, how mo kuti-kuti ang mga mesas, amplifier, o TV, o bisanon sa, God knows all the nerves, how many even you. Kanang imong very buhok ni mo, He knows how many. Ibinig so, bisan nalarag na nagsugod. Pero kabalo siya, pilang hapon na kabuhok, He knows. Because siya naghimo niyo. He is the Maker. Ano siya problema sa tao igsoon? Why? Nakalimot siya, asa ang source sa tanong? Yun siya? Siya ang source sa power. Power to make you successful. Power to be success. Pero ang success igsoon, you cannot achieve the success if the Lord will not abide in you. Kung ang Diyos hindi siya, muyon sa inyo. If He is against you, nakikaway ka sa Diyos. And who can win to the Lord? No one can win against the Lord. Mas maayo pa na muyon ka na. Amen? Jeremiah 29:11, for I know siya, hinumdaman siya. Ibalik-balik na ni kagaya na kining kuwan kayo na. Ingon siya din yung I alone. Again, I alone knows the plan I have for you. Siya lang. Siya. Ingon siya din yung klaro kay ba? Ingon siya, plans to bring you prosperity and not disaster. Plans to bring about the future you hope. So, ako naman ang nasayon sa mga laraw-anang kanimo. Kulay nasayon. Ang akong plano, dili makadaot nimo. Ang akong plano, nga ipahitabo na ko, ang ipangandoy nimo. Ang itinguhan nimo. But the problem karon, di na to na magaplagan. If we keep disobeying, if we keep reasoning, hindi mo katapat, ayaw sige rason kung doon ay hatag nimo. Our problem, kanunay ka rason. Ikaw ang personal si Peter, ay pastor, ano man pastor? Ikaw karon ang magwan, ay pastor, uy, ako ni ay. Hey! Uy, ingay mo tapat, bunong tanang bisyo ha. Kanunay, every time we keep on reasoning. Manggod pastor ba? Mas right manggod ka pastor, kina-eskwela manggod ka pastor. What is the problem? Eskwela na ka. Ha?
mistake nimo. Kung ako lang ang kakaang pamayo sa inyo, Santiago 1:5. Hello. Hey. Dagan tagay na, pinanalang ka mo. Ipagpo po si Lord karon ng blessing niya, pinanalang mo. Hey. Bantay na. Napa? Proverbs chapter 3, verse 5. Ingon siya na trust in the Lord with all your heart. Never rely on what you think you know. Ingon siya na, salig sa Diyos, sa focus mo kasing-kasing, o kayo salig sa imong ituruan nga ikaw nakahibalo. Ayaw og salig, ayaw pag-ingon niya, musalig ka sa mga butang nga imong gusto. Musalig ka sa mga butang nga nagtuo ka nga hawag ka din na. No. He is the one who make you great. He is the one who make you prosperous. Plan sa Ginoo igsoon wa sila plano og sila bitingon igsoon naniguang na lang ko nining kalibutan wa pa ko